So mga igsoon, padayon ta mga igsoon sa akong gihatag kanyo nga siyam kagasa nga gikan sa Dios mga igsoon ug yan kita sa ikalima. So miracle or milagro mga igsoon. So in 2 Corinthians chapter 12 verse 12 mga igsoon, I persevered in demonstrating among you the marks of a true apostles including signs, wonders and miracles mga igsoon. Apan mga igsoon, ang tao nga maghatag og mga milagro mga igsoon katong naa nagtuo kang Hesukristo mga igsoon ug nagbuhat sa usa ka buhat sama kang Kristong mapabsanon mahigugmaon sa tanan mga igsuon ug naghatag kana siya og sign and wonders or mga gahom sa tanan mga igsuon mao kana ang matuod nga apostoles sa Dios mga igsuon. Apan mga igsuon kung makakita ikaw naghatag og sign and wonders apan mga igsuon ang mga binuhatan mga igsuon wala nagtuo kang Hesukristo dili ka gahom gikan sa Dios kun dili gahom ka na nga niya sa kalibutan nga mao ang ikaduhang gamhanan nga kontra sa Dios mga igsuon nga ingilambog diri sa kalibutang mga igsuon. Busa magbantay kita ug atong ilhon ang mga tawo nga naang pagtuo diya sa iyang kasing-kasing kang Hesukristo mga igsuon ug kana siya usa ka apostoles sa Dios mga igsuon.